pipila ka mga dapit nga lisod ang pagpangita og signal. Apan kining pipila ka mga bata ning usa ka sitio sa Dakbayan sa Talisay mukatkat og atop aron makakuha og mas tarong nga signal. Ato kining sayran sa report ni Leon Sinkulan. Ang ubang mga dapit sama sa bukirang barangay hinay uwa gani signal. Ang barangay Manipis ang usa sa labing layo nga barangay sa Dakbayan sa Talisay. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak Team kaganiha, among nahinabi ang pipila ka mga bata nga may mga cellphones. Apan matud nila nga usahay magputol-putol ang signal niini. Maunang usa sa ilang gihimo aron makakuha og signal ang pagkatkat sa atop sa pikas nga balay. Aron dili sila maputol sa ilang pagduwa ni ining maong mobile game gipangitaan kinig pamaagi sa mga bata sa barangay Manipis. Mao nang mukatkat sila dinhi sa ikaduhang andana o atop sa balay sa ilang silingan. Sa ibabawng bahin, daw nakakuha sila og maayo og dili na magputol-putol nga signal. Apan ang dakong pangutana, kung ipaagi sa online classes, kaya baka sa maong mga bata ang pagsakakanaog sa balay sa ilang silingan. Iklase niya nga tumi sa ubos kay ang signal man gud nagputol-putol ma'am. Inana mag-online class, inana magklase na, inana mag-test baron niya, maputol ang signal, mawahim eh. Samtang milapas sa 100% ang enrollee sa public elementary school sa barangay itandi sa miaging tuig. Matod sa principal nga moabot na sa 214 ang mga nagpa-enroll karong school year. Apan duha lang kanila ang mag-online classes samtang ang 212 niini mag-modular learning. Pipila lang usab sa mga estudyante sa maong tunghaan ang adunay mga smartphones. Base sa katong LESF nga form, duhara ang naay internet connectivity, so the rest modular lang gid ni. Samtang gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas sa iyang social media account ang sistema sa pagbukas sa klase. Nakig-alayo na usab ang mayor sa mga DepEd officials alang sa mga gikinahanglan subay sa bag-ong teaching methodologies nga sagupon. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.